Nakauli di ko gabi Malabi ma. Diyan sa liana dia. Sa mong gibati day. Ama. Sa mong gibati nakauli mong mama. Nalipay ko ma. Nalipay. Dara di ay hanggi da kuan kanay golden berry kay ganahan masalya na dani. Yan Napilik say. Good morning guys. Nakukikaon guys. Unsa man gikaon na? Pagtubin. Unsa sa may lasa? Nampibig. Ngarang nakaingin mo kagtamis. Unsa lasa? Malabi ma. Sa family house pa ko kabalik sa ang trabaho. Hindi dapat tagtaod. Ganahan makakalan na. Aslong malagi mo. Ana kay kuan ko na good source of vitamin C. Tarima. Muapil ka sa mong vlog, Beng. Tuk mo ba sa mama? Karigana, guys. Way tubig, guys. Ano la? Wala bisa ka na sa buha ha, parang mo lang. Ano na pinalyan na? Pila ka daw di dulo. Isa ka semana? Isa ka semana idang dugo. Food. Dua kali semana sa kay. Mapapalit tagapin ng cellphone mo, ha? O tang-tang naghapi ng cellphone mo. Hindi ko mo. Ano ani mo palit taghapi ng cellphone mo? Ano ani mo palit taghapi ng cellphone mo? Wala na budget. May budget mo? Bing, natang-tang naghapi ng cellphone, Bing. Natang-tang naghapi ng cellphone, Bing. Hay, ati imi, nga nung makamutami aw ati imi, kaya makang pinangga ati imi. Nga gimingaw ko nimo ati imi, kaya kamutami aw ati imi. Kaya makang laba ati imi, kaya nga nung makamutami aw ati imi, makang pinangga ati imi. Gimingaw ko nimo kaado ati imi. Ati imi lakaw dari ati imi. Lakaw dari ati imi. Kamu ngaris ang bayat ini, bingaw na kunin mo ati ini. Lakang ngari ati ini. Hi guys, good morning. Sadyo ko karon kay labong di ko mamubo magkuang ko magguna kay naghanap ng gunahon. Ada ko dahil kamunggay dia. Hala, asa kagang sa amin na nabutang. Hala. Ado ko kabantay gang sa amin. Hala. Nahug man ka to. Na. Wadyo ko kabantay gang sa amin. Nakita na din ang sa amin. Dara na patong sang bag. Hadukas panahon. Mahadlok na ba kog ngaron? Dang kamunggay na. Kay ngagi ko dito bay sang igagaw ilas Junjun's TV. Ngadyo ko kamunggay. Kay basig na iisda inja mo agi palit ko.
magkulis mo tag panahon murag kawanan. Unja. Nada ko'y pinalit nga suman. Nada ko'y nakahinabo ba nagtinda si Daog. Sumang bulanghoy. Sa una kay ngaron nga magdagdag kay kuang ko kanang nay mataranta ko. Hadlok ko ngaron ba labi nagaprang isa. Medyo galing kay nabuntog nagaho ang pagkatalawan. Kay sa una grabe man jud ko katalawan man kog may ngaron na. Kanang nay makulis maot nag panahon ninja. Mangit-ngit na bitog balibot. Wa nalisang ko. Medyo galing kay nawa na tong pagbati. Kay sa una mang good dakoy kanang nay aguban nga nagsubaybay sa ang vlog sa una di adyo koy anxiety so mao to sa una nga ngaron napadung na mauwan madlo ko madyo galing karon kay di na ana tong nabuntog tong pagbati nga pagbating di mao ja. Minim day ko gininit. Ginit sa ako. A few moments later. May kaju kang guys ha. Two hours later. Nagdungag sa day ko. Hindi magsilbig mo kaon ra ko. Suman. Kabuhi ko. Maglain nagaho ang kuto-kuto nga ning kaon kog suman nga bulanghoy ug paresa na og kabliya. Ingon po ko ganiha nga mao ra ning pamahaw. Jadi day magsilbi. Mo nang magdung ang sako. Na may kuan dito kanang nay rice cooker pero
Ay kag ko magduha sa rice cooker kay ang kuryente. May kag ko ang amo. Abi ko bukir ako suman. Kabuhi lagi ko sang gikaon. Hindi ka na ko naguna. Hindi. Kuhan, gutom ko. Hindi po ko sang nanganaga niya nga. Hindi ako magdumagay. Nagkaon na makusuman. Hindi magsilbi. Hindi magsilbi ang suman. Nakagutom. Kuya ba niyang kahoy kay mga pinunitan? Mas lami ang dinungag sa kahoy kaysa rice cooker. Ming, adilag kinang itlog mo nga. Palit ng takog isda. Tamban may kasagaran ng agi. Tamban tuloy. Magkuhan sa lamang ko ron, mag-itlog. Kani sila man sa danan. Magluto lang ako kuan. Hala na hinog na. Aghang gikaong suman, nakasamot nung kagutom. Maglauyin ta kog kamunggay. Hinja. May isda. Ako dari, ako nang isahay. Hindi ko ganahan mukaon. Kay kaning kita ra bitong isa. A few moments later. Fast forward. Luto na gato ang ampalaya with egg.